Maayong kahaponon mga kaigsunan. Ako si Higalang Ili Espina, ang itahasan sa pagpadayag sa konklusyon ng atong katapusang 7 kapulong sa atong manunubos nga si Kristo Jesus diya tibabaw sa krus. Nabatbat naman ang mga kining 7 ka mga pulong pinagi sa atong mga kaubanan. Kuni ako gitahasan isip maoy konklusyon. Now, akong pagpadayag niini ipaagi nato sa traditional nga biblical perspective. Unsa ang 7 last words of Jesus Christ nga nagpasabot kini nga usa kini ka importante nga pagpadayag sa iyang gugma, sakripisyo o pagtuman. O niya nagpakita sa kini sa iyang kumpleto hingpit nga pagsalig sa Dios Amahan bisan pa man diha sa iyang pagpakamatay sa cross para iula ang iyang dugo o makaangkon sa kaluwasan ang katawhan nga motuo kaniya. Without the shedding of the blood, there can be no remission of sin. While each word holds particular meaning, they are generally understood as a testament to Jesus' divine nature and the redemptive work He accomplished on the cross. Ang iyang misyon nga baton siya, matuman niya ang gitawag og redemption, pagpalit sa mga kasaypanan sa mga tao dinis kalibutan. Aniya ang mga breakdown ining 7 ka pulong nga atong sa kunang gikaingon pasikad sa biblical nga perspective or perspektiba. Unang pulong, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Amahan ko, pasaylua sila, kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Ato ni mabasa sa Lucas 23:34. Kining maong tuaw sa pagpangayo o pasaylo nga gibatbat sa Dios diya sa cross, nag-emphasize kini sa iyang compassion o gugma. Even ni adtong mga tao nga milutos, may persecute, may dagmal, may punal, may latigo niya. Kay mo man katumanan. It highlights His understanding of human ignorance and His desire for reconciliation. Kay na may panultihon mga higala, to err is human, but to forgive is divine. So panultihon na sa usa ka papa, no? Di siya biblical, but mao na siya batunan unta nato nga ang pagpasaylo, forgiveness, usa na sa gituaw sa ni Kristo diya sa cross. Kay bisa pa man sa iyang nadangatan, iya gyapon pangayo samahan nga mapasaylo niya ang katawhan. Well, of course, that's His mission. That's why nagpakamatay siya sa cross, to redeem and to save the sinners. Number 2, truly. Muna kaduang pulong, truly, I tell you today, you will be with me in paradise. Sa pagkatinood karon dayon, ang mag-igon ako kanimo karon dayon, magauban ka nako sa paraiso. Lucas 23:43. Mao kini promise of salvation. Saad nga dunay kaluwasan nga gitanyag ngadto sa usa ka nagbasol nga kawatan nga naa sa kiliran ni Kristo. Tuginganlan og Dimas, no? Naginganlan siya og the good thief. Dihang nahimo siyang repentant, giilan niya si Kristo nga Dios, bisan pa magitamay ni sa usa ka kawatan may gala nga kanaog diha og luwasa kami, pero siya ningon nga respetuhin nato kay siya ang Dios. Ningon siya, Ginoo, hinumdumi ako kutuan na ka sa imong
gingharian o paraiso. Pero ningon siya nga karon dayon. Kay ikaw repentant ka nga kawatan, di ti ka hukman kay niya mako dili sa paghukom apan sa pagluwas. So mo na itabo, no? It demonstrates Jesus Christ's authority over death and the possibility of receiving eternal reward through faith in Him. So na ay reward eternally. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have an everlasting life. Muna saad, tungod sa iyong nanghigapin nga gugma. So dihang ang kawatan, basol, o gusto mo uban niya, diya dayon, nakaangkon siya sa kaluwasan. Uban siya dayon ni Kristo sa paraiso. Usasan sa mga saglitanan sa gipasaylo dayon ni Kristo si Zacchaeus, tong taxpayer nga gamatoy tao, no? Tagapandakan, kay pandak siya, no? Pero ang iyang gihimo, diyang nahibaw siya si Kristo adto sa Jericho, niuli siya o niya, nikatkat siya sa kahoy, kay daghamang tao na itong tungura, o niya, nakita na siya ni Kristo. Siya kanaog diya, kay magtukos imong balay. So ninaog siya dali-dali, iyag yung nahimamat si Kristo, pero ang mga mata sa mga marites, ningo din, anong kikuban mo na siya ni, kuha man kay natawhan na, kanang he is a sinner. Ihukman na yun sa Zacchaeus, pero yes, dinood, sinner si Zacchaeus kay kining tax collector god, marag na tendency nga mangyatak ka or manguan ka ba, no? Mag-abuso ka, pero ang naitabo ni Zacchaeus, naingon siya nga nagbasol siya. O niya naitanyag siya ni Kristo, Lord, katunga sa ako mga bahandi, akong ihatag sa mga pobre. O niya, getong mga natikasan ako, akong i-restore fourfold. So, grabe ang iyang pag-make up sa iyang mga sayo. So, therefore, he is a repentive sinner. Nag-repent siya. So, Jesus said to him, today, salvation has come to this house. Matod pa. No? So, instant luwas si Zacchaeus og iyang house. So, muna saad sa Dios nga ang kaluwasan, dili lang ikaw, o ikaw sakop sa panimalay, maluwas ka. No? Number three, last word is behold, or woman, behold your son, and son, behold your mother. So kining maupong is a testament of Jesus' human compassion and care for his mother. They highlight his love and concern for family and even in his final moments. Kaya bitaw maigsuon ko nga naghimatyo na. No? So di matukib ang kaguol, kasakit ngay so pagtanaw siyang inahan kay diha mas Maria. Pero may patigbabaw ang iyang compassion sa iyang inahan nga muna tanawa ko o niya ako, I'm offering myself. Gani si Maria maigsuon ko sa Lucas 1:47. Matupin niya, my spirit rejoice in God my Savior. So si Maria even luwas siya. Kaya di-acknowledge siya sa Diyos ni Kristo nga maoy iyang manunubos. Busa, kaning iyang pag-ingon, woman, behold your son. I'm your son, but I'm your Savior. So, importante, mga igsuon ko nga, atong ma-realize nga na ay manluluwas diha ni Kristo. Number 4, dito maglangan, ang number 4 nga pong is, my God, why have you forsaken me? Nganong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Matthew 27:46. Kining maong powerful nga hilak, powerful cry of anguish reveals that Jesus' human experience of suffering and abandonment. Kaya bitong, gibiyaan ka. Nagtuo, pero dili literally nga dibiya si ang Diyos Amahan ngadto kang Kristo. While it's a moment of great pain, it also reveals His ultimate trust in God's plan. No? Ayang pagsalig sa Diyos Amahan nga katumanan ni sa imong plan of salvation ngadto sa katawhan. And in fact,
that even in the face of the Father seeming silent, He remains in complete obedience. So muna ang natabo, maigsuon ko si Kristo, that time, nisalig siya kay plano ni sa Dios, Amahan. Ang tanan, so, pero, why have you forsaken me? Wa man gi-forsake ang Ginoo sa si Kristo sa Dios Amahan, but ang iya tinging, huna-huna, nganong hilong naman kaamahan. Ganong gibiyaan ko, wa na makatingali diri. Magana ba? Pero ato lang napagsugot. Pero the best example of being abandoned, mag-igsuon ko is, ato na mabasa sa book of Job. Si Job mismo, who is a great faith, yet he faced an immense suffering and loss. So, magtotoo si faithful, righteous na tao, si Job, pero niagi siya o kasakit, even to the extent nga, ang iyang tanang mga bahandi. Basta ang iyang asawa, gibiyaan siya. Namatay ang iyang mga anak. Ang iyang mga kabtangan, hurot. Niya, di pa ginamao. Ang iyang nag-angkon siya og leprosy. Giyaminiran siya, gikuan siya, panghimaraot. Pero yet, despite of the feeling of being abandoned, Job did not abandon his faith. Grabe ka pa yung pagtuo. Muna nga, sama ni Kristo nga nagtuo, nga gi-abandon siya, pero naagyapon ang Diyos nagpakahilom lang. Kay matod pa ni Job, kumuha magnintanan, naked I came to my mother's womb, and naked I returned thither. The Lord gave it away. Take it away. So, muna, that's the mindset, may igsoon ko nga, bisan pa man, kung siya nangawa ni mo, abandon ka tanan, pero, timan nga ang Diyos nagahatag niya. No? Anay tabo, si Job, gipulihan siya. Gipulihan pa siya asawa. Amo, ang asawa, nibiya man to, bagitong gihipangyamaraot nga, mao ni ang imong Diyos, hala. Pero, yet, ang pag-abandon, feeling abandoned siya pero wa siya biyai sa Dios, mga igsoon. Numero 5 nga pong ni Kristo, I thirst, giuhaw ako. John 19:28. So this is a feeling of distress. This simple statement highlights Jesus' physical suffering and His willingness to endure it for the sake of salvation. It also a call for God's grace and mercy. Giuhaw siya, pero ang uhaw nga iyang nga gustong makuha niya ng mga tungura, dili tubig. Dili tubig. In fact, itagaan pag isang suka sa mga sundao nga nag-BI niya. No? Pero maigsoon ko, dagan ng ingon nga mga biblical scholars nga minot ni nga Jesus is groaning for something greater. Dili tubig ang ipangita ni Kristo anang mga tungura di sa dalim, no? Hawon kay ka nga nagbaktas ka, how much more nga gibunal-bunalan ka, papasan ka cross unya, inanang imong nadangatan. Hawon jud ka, pero dili literal nga uhaw ang iyang giginahanglan. But uhaw siya. He is thirsting for souls. Uhaw siya sa kalag, sa katawhan nga angay maluwas. Muna pagpasabot siyang kauhaw kay sa atong gigingon ang iyang pag-ari sa kalibutan dili paghukom pagluwas. Amen? Number 6, kinita maglangan, it is finished. It is finished, natuma na. John 19:30. This declaration marks the triumphant completion of Jesus' redemptive works on the cross. It signifies the accomplishment of God or God's will and the payment for humanity's sin. Declaration siya, nagmadaugon siya. Human na. Natuma na. He was shouting that, kanang Greek word, it is finished. Sa Greek, titilistai. Titilistai. Kung natuma na. Kaya naman matuma na ang tanan mo you feel redeemed, you feel, kanindot, human na yun, no? So, tataw na may igsuon ko nga,
Di na kinahanglan nato trabahoan pang atong kaluwasan. Ha? Kaya himo naman ni Kristo na sa krus. Nagani niyo siya, it is done, it is finished. So ang imo na lang is pagdawat sa gitanya nga kaluwasan diya sa iyang kamatayon sa krus, pag-ula siyang dugo para malimpihan ta sa atong mga kasaypanan, no? For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Through Christ Jesus. Nga man gusto niya nga mahitabo. Kaya nahuman na ang iyang pagpasakit, kay giluwas niya ang katawhan, ay na, himua. No, kani nga itong pagtimaan ron, paghandong ron, di na kinahanglan na ito tingali nga napay magpalansang da. Diya, kaya mo na wala ka musalig sa katumanan nga giingon ni Kristo, nga it is already done, it was already finished. So, wala kinahanglan. Ang ato lang is pagdawat sa kamatuoran, pagdawat sa gasa sa kaluwasan, gitanyag ngadto sa katawhan. Pagdawat o pag-isip niya, isip personal o bugtong maluluwas. So, ikapito, Father, into thy hands I commit my spirit. So, this is usan ni ka-reunion, no? Diyang nabugtuan si Kristo siyang ginanhawa, of course, patay siya. Pero ang iyang kalag, nibayaw dito sa langit. No? This is a testament of complete trust and surrender to God. Iyang gisurrender ang tanan ngadto sa Dios Amahan. It emphasizes Jesus' obedience and his unwavering faith, even in death, and his belief that God would receive his soul. Amen? So inana kanindot nga tagamtamon sa usa ka nagpakamatay unya, iyang gitugyan ang iyang kalag ngadto sa Amahan. So reunited sila sa langit. Unya anak kanindot natuman ang iyang misyon nga iyang pakamatyan o luwason ang katawhan. Jesus' final word in Luke 23:46 are noteworthy because they indicate that he willingly and freely gave up his life, trusting in the Father despite his enemies' evil intentions, and remind Christians that their souls will be received by God when they die. Sama na to, magsulko kung nakadawat ka ni Kristo. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Ay kabala ka, luwas ka. Kung maabot ni mong kamatayon, nagpaabot si Kristo. Nagpaabot ang Diyos Ama. In summary, this 7 last word of Jesus from the biblical perspective are powerful testament of his love, obedience, and completeness of the gospel of salvation. They provide of profound theological insights into the nature of sin, atonement, and the promise of eternal life through faith in Jesus Christ. So pagtuo lang ni Kristo, mga igsoon, ang gikinahanglan na to ron, kay natuman na. Ya? It is already finished. Di na kita kinahanglan pa, mga igsoon ko. Matod pa sa Romans 3:23, for the wages for all have sinned and come short of the glory of God. Sa 6:23, Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. Romans 5:8, but God commanded his love towards us, that in that while we were yet sinners, Christ died for us. That if thou confess in thy mouth the Lord Jesus, and shall believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For when the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Romans 10:13, for whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Amen? So that's the plan of salvation. Simple lagi kayo ang kaluwasan nga gitanyag. Gasa na. Ato ra ginadawaton, mga igsoon ko. Di na nato kinahanglan trabahuan. Kaya matod pa sa Ephesians 2:8 and 9, for by grace are ye saved through faith, and not of yourself, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. So di na kinahanglan nato ang good works. Kung nakakay kaluwasan, iangkunin mo si Kristo,
good works mo follow na pero dili ang buhat ug maayo ang kaluwasan, but ang angkon pagdawat ni Kristo sa iyang kamatayon sa cross isip mao'y imong personal ug bugtong manluluwas. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, atong gitimaan ang Semana Santa ug hinaot nga nakabaton kita niya ng relasyon nga gusto ni Kristo ngadto kaniya. Walay relihiyon nga makaluwas, apan ang imong relasyon mo importante. Pagambuta among lakitong amahan in the name of Jesus Christ. Salamat Ginoo ining padayag karon sa mensahe sa 7 last word nga imong gihimo diha sa cross, Lord. Salamat sa kaluwasan nga imong gitanyag sa katawhan. Hinaot Ginoo nga ikaw madawat, makigrelasyon ang katawhan kanimo og maghiusa ta in unity, in reunion sa umabot ng magpanahon sa imong gisaad adto sa imong katawan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo.